Sa dihang gibuak ni Jesus ang ikaduha nga silyo, migawas ang pula kabayo, gasimbolo kini og gubat. Ang rider gitagaan og katungod nagkuhaon ang kalinaw gikan sa kalibutan. Sa pag-abli sa unang nga silyo, migawas ang white horse. Nagpasabot kini og deceptive righteousness ni Satan or ni Antichrist. Natungod niya na mo resulta ang mga agreement sa tibuok kalibutan ug kalinaw taliwala sa Middle East nations ug sa mga Hudyo. Wala na'y gubat taliwala sa mga Muslim ug sa mga Hudyo. Busa matukod ang templo sa Jerusalem. Diin magatindog o magalingkod si Antikristo nga gapaila nga siya daw kuno ang Mesiya o Kristo sa mga Hudyo. Gapaila siya nga siya mo defender sa mga Israelites. Nakidakong kalinaw busa ang mga Hudyo ug ang mga tao sa kalibutan ga-celebrate para kang Antikristo. Moingon sila kalinaw, safety apan sa kalit lamang moabot ang pagkalaglag nila. Kung mag-ingon sila pakigdait og kaligunan, unya sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag sama sa kasakit sa usa ka mapdos nga mag-anak og dili gayud sila magakalakiw. Unang mga taga Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 3. Kalinaw pero sa pag-abli ni Kristo sa ikaduha nga silyo ug kawas ang red horse nga gapasabot og gubat ug ang rider niya ni mukuha sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Gubat ang mga tao magpinatyanay sila sa matag usa. Bugna sa stress ug sa paghuhubad niya sa ikaduha nga pati nadungog ko ang ikaduha nga binuhat nga buhi nga nagaingon umarika ug tumanaw. 4 ug migula ang usab ka kabayo nga mapula ug ang nagakabayo niini gihatagan sa pagkuha sa pakigdait gikan sa yuta. Kidait meaning kalinaw. Ug nga sila magpinatiyanay ang usa ug usa ug gihatagan siya og usa ka dako nga espada. Ang parallel ani nga verse Mateo kapitulo 24 6 ug 7. Ug makadungog kamo og mga gubat ug mga dinugdungog sa mga gubat. Magbantay nga dili kamo mga lisang. Kay kinahanglan nga mahitabo kining tanang mga butanga apan dili pa mao ang katapusan. Kay magatindog ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug maabot ang mga gutom ug mga kamatay ug mga linog sa mga nagkalain-lain nga mga dapit. Nasod batok nasod magpinatyanay. Si Antikristo mao ang master sa kalinaw. Pero sa dihang mailah na sa mga tao ang iyang mga limbong ug mga bakak, ang mga tao mo rebelde batok kaniya, mo kontra batok kaniya ug moabot ang red horse nga nagpasabot og gubat sa tibuok kalibutan. Si Antikristo mao ang King of the North. Pwede man nga taga Syria gid ang Antikristo or dili siya gikan diha sa Syria basta kay kingalan siya og King of the North nga gitagna sa Daniel kapitulo 11 bersikulo 36 ngadto sa 45. Sa Daniel chapter 11 ato makita nga naay kalinaw pakigdait pero pag-abot sa 36 ngadto sa 45 naa ang dakong gubat ug ang hari magabuhat sumala sa kaugalingon niyang kabubuton ug siya magapataas sa iyang kaugalingon ug magapadako sa iyang kaugalingon labaw sa tagsa-tagsa ka Dios ug magasulti sa mga katingalahang butang batok sa Dios sa mga Dios ug magauswagon siya hangtod nga ang kayugot makabot kay kantong gitinguha nga daan pagatumanon. Dili usab magatagad siya sa mga Dios sa iyang mga amahan. Bisan sa tinguha sa mga babae, ni magatagad siya sa bisan unsang Dios kay siya magapadako sa iyang kaugalingon labaw sa nga tanan. Apan sa iyang lingkuranan siya magapasidungog sa Dios sa mga kuta ug ang usa ka Dios nga wala hiilhi sa iyang mga amahan pagapasidunggan niya sa bulawan ug sa lapit ug sa mga mahal nga bato ug sa mga maayong butang ug siya magabuhat sa labing malig-on nga mga kuta tungod sa panabang sa usa ka Dios nga dumuluong. Bisan kinsa kadtong magatagad kaniya iyang dugangan sa himaya ug iyang padumalahon sa ibabaw sa daghang ginsakpan ug pagabahino niya ang yuta ingon nga bili ug niadtong panahon na
Sa katapusan, ang hari sa habagatan or south musukol kaniya, ug ang hari sa amihan or north mosulong bato kaniya ingon sa alimpulos. Uban ang mga karo nga igagubat, ug uban ang mga magkabayo, ug uban ang daghang mga sakyanan sa gubat, ug siya mosulod sa kayutaan o mulukop ug moagi lamang. Kining hari sa south musukol na sa hari sa north. Mao ning ginaingon nga nasod batok nasod. Magpinatyanay sila. Imbis permero na sila'y agreement sa kalinaw, pero karon magpinatyanay na sila. Siya or ang Antikristo usab mosulod sa mahimayaong yuta ug daghang kayutaan mga daog, apan kini magkagawa sa iyang kamot. Mga mao ang Edom ug Moab ug ang pangulo nga labaw sa mga anak sa Ammon. Patoy oron usab kaniya ang iyang kamot ngadto sa kayutaan, ug ang yuta sa Ehipto dili makagawas. Apan siya may kagahom sa mga bahandi nga bulawan ug salapi ibabaw sa tanang mga bililhong butang sa Ehipto. Ug ang mga Libyanhon ug mga Ethiopianhon magasunod sa iyang mga lakang. So mo kini ang gubat nasod batok nasod. Ang King of the North pagasuklan na sa King of the South. King of the South mao Egypt. Ug uban pa man nga mga nasod nga naa sa South. King of the South ang mangulo mo kontra sa King of the North. So nasod batok nasod. O ginaingon magsugod na ang dakong gubat sa tibuok kalibutan aning panahona. Mao kini ang panagna sa atong Dios, pinaagi ni Kristo Jesus, ug mahitabugi kini sa malabot nga panahon. Kung gusto ikaw maluwas gikan sa silot sa imong mga sala, tawga ang ngalan sa Dios. Kaingon ang pulong sa Dios, kay bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo, mamaluwas siya. Hinudumi, walay pondok nga makaluwas. Dili Baptist, dili Katoliko, dili SDA, dili Iglesia ni Kristo, kundili ang ngalan lamang ni Kristo Jesus. Buhat 4:12. Ug diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nahatag sa taliwala sa mga tao nga diha kaniya mga luwas kita. Mao kini ang ngalan ni Kristo Jesus. Kung gusto kitang maluwas, ato siyang tuuhan, dawaton, isip atong Dios ug ato ang manluluwas.